Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ano sa kanimo. Mga igsuon niining sayong kagabhion sa Sabado, atong ipasidunggan usab ang atong katagilungsod si San Pedro Kalungsod dining adlaw sa pagdebosyon kang San Pedro Kalungsod. Ug ingon man nisulod na kita sa Domingo, ikakawhaan og 5 nga Domingo sulod sa tuig. Atong iampo ang atoang nasod, ilabi na nga adunay kalihukan ugma, hinaot nga magmalinawon ang mao nga mga kalihukan ug nga makabot gayud ang tuyo og tumong niini. Ato usab hinumduman ang mga grasya nga atong nadawat niining milabay nga semana ug atong pasalamatan ang Dios. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron mahimo kitang andam sa pagsaulog niining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios, Among sa tanan, ug kaninyong mga igsuon nga nakalapas ako nagkuyamot sa hunahuna sa pulong ug sa buhat, sa wala pagbuhat sa ikinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na muyo ko kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyong mga igsuon, aron ninyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon ang atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Upadait sa iyang mga tao, diri sa yuta, ilong sa nitnong hari, Diyos sa simba kami kaangin, nagapasalamat kami bikin, nagaday kami kanin, tungod sa imong himaya. Inong Yesu Kristo, butong Ginoo
Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon. O Hesu Kristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos magampo kita. O Amahan, gidumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahingpitan, subay sa imong balaod sa gugma. Himua nga mahigugma kami kanimo sa usag-usa kanamo, aron mudangat kami nganha sa kinabuhing tunhay, kay alang niini mo kaming gibuhat. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesu Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Amos. Pamati niini, kamong nagtamak sa mga timawa, ug naninguha paglaglag sa mga kabus. Nag-ingon kamo sa inyong kaugalingon, dili kami makahulat sa pagkatapos sa balaan nga adlaw, aron makapamaligya kami og mga trigo. Kanus aman matapos ang adlawng igpapahulay, aron makabaligya kami sa among trigo. Mahalo nato ang presyo niini. Gamiton ta ang dili hustong taksanan, ug usbon ang timbangan, aron paglimbong sa mga pumapalit. Ibaligya tagmahal ang walay pulos nga trigo, ug paliton ta ang kabus sa presyo sa usa ka paris nga sandalyas, aron mahimo siyang ulipon. Ang Ginoo, ang Dios sa Israel, nanumpa. Dili ko gayod hikalimtan ang ilang daotang mga buhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Day ka ang Ginoo nga nagabayaw sa kabus. Day ka ang Ginoo nga nagabayaw sa kabus. Day ka kamong mga sulugoon sa Ginoo. Day ka ang ngalan sa Ginoo. Day kun unta ang ngalan sa Ginoo. Karon ug hangtod sa kahangturan.
Labaw sa tanang kanasuran, mao ang Ginoo. Labaw sa kalangitan ang iyang himaya. Kinsay sama sa Ginoo atong Dios, nga gipalingkod sa trono sa kahitasan, ug nagadung-aw sa langit ug sa ug sa yuta, nga anaa sa ubos. Ay ang Ginoo, nga nagabayaw sa kabus. Gibayaw niya ang ubus gikan sa abu, gikan sa kalapukan, iyang gialsa ang kabus. Aron palingkuron siya uban sa mga kadagkuan, uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Daiga ang Ginoo, nga nagapayaw sa kabus. Daiga ang Ginoo, nga nagapayaw sa kabus. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Busa awhagon ko kamo una sa tanan nga kinahanglan himuon ang mga pag-ampo, mga pangaliupo ug mga pagpasalamat ngadto sa Dios alang sa tanang tao, alang sa mga hari ug sa mga tanang nagmando, aron makabaton kitag mahusay ug malinaw kinabuhi, Dios non ug subay sa hustong pamatasan. Maayo kini ug makapahimuot sa Dios nga atong manluluwas, nga buot nga maluwas ang tanang tao ug mahibalo sa kamatuoran. Kay may usa lamang ka Dios ug usa lamang ang naghiusa sa Dios ug sa mga tao, ang tao nga si Kristo Jesus, nga mitugyan sa iyang kaugalingon aron pagluwas sa tanang tao. Kini ang kamatuoran nga luwason sa Dios ang tanang mga tao sa gitagal nga panahon. Kini ang hinungdan nga gipadala ako nga apostol ug magtutudlo sa mga dili Hudiyo, aron pagsangyaw sa mensahe sa pagtuo ug kamatuoran, ug wala ako magbaka. Buot ako nga magampo ang mga lalaki sa tanang dapit, magampo nga binayaw ang mga kamot, sa walay kasuko ni panaglalis. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Ug miingon siya ngadto sa mga tinun-an, dihay taong adunahan nga adunay piniyalan, ug kini gisumbong ngadto kaniya nga nag-usik-usik sa iyang kaptangan. Ug gitawag niya kini ug unya giingnan siya, unsa kining akong nadungog bahin kanimo? Paghatag og husay sa imong pagkapiniyalan, kay dili ka na makapadayon sa pagkapiniyalan. Miingon ang piniyalan sa iyang kaugalingon, unsa may akong himuon nga bawion naman sa akong agalon ang akong pagkapiniyalan? Wala ako'y kusog mukalot, maulaw akong magpakilimos. Nasayod na ako kung unsay akong buhaton. Aron nga sa panahon nga tangtangon ako sa pagkapiniyalan, dawaton ako nila sa ilang mga panimalay. Ug ipatawag niya ug binagsa ang mga utangan sa iyang agalon. Miingon siya ngadto sa nahiuna, pila may imong giutang sa akong agalon? Siya miingon, usa ka gatos ka mga taro sa lana. Ug siya miingon kaniya, dawata ang imong bali, lingkod dayon, isulat kalim-an. Unya sa lain miingon siya, ug ikaw, pila man ang imong giutang? Ug miingon siya, usa ka gatos ka mga sako sa trigo. Miingon siya kaniya, dawata ang imong bali, ug isuwat kawaluan. Ug gidayeg sa agalon ang tikasan nga pinayalan tungod sa iyang inantigo nga buhat. Kay ang mga anak ni ining panahuna labaw pa ka maantigo sa pagdumala sa ilang kaubanan kaysa mga anak sa kahayag. Ug nagaingon ako kaninyo, pagpakighigala kamo gikan sa tinikas nga bahandi, aron ini kahurot na niini, dawato nila kamo ngadto sa mga puloy-anan nga mulungtad. Ang matinud-anon sa labing gamay, matinud-anon usab sa labing dako. Ug ang dili matarong sa labing gamay, dili usab matarong sa labing dako. Busa kun sa tinikas nga bahandi, dili kamo mahimong matinud-anon, sa tinuod nga bahandi, kinsay musalig kaninyo. Ug kun sa butang sa uban, dili kamo mahimong matinud-anon, kinsa may muhatag kaninyo sa inyoha. Walay sulugoon nga makaalagad og duha ka agalon, kay kasilagan niya ang usa, ug ang lain iyang higugmaon. Umusuod siya sa usa, ug ang lain iyang tamayon. Dili kamo makahimo pag-alagad sa Dios ug sa bahandi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, kung nakasunod mo sa atong Ebanghelyo karong adlaw, makahibong kaayo. Kay pag-una, magtuo ta nga kastiguhon sa agalon ang tikasan nga piniyalan. Di ba? Gipatawag, tagaig og husay. Kay di na ka mahimong akong piniyalan. Pero sa ending, iya man hinuong gidayeg. Gidayeg ang tikasan nga piniyalan. Matud pa, tungod sa iyang inantigo nga buhat. Dugang pa, miingon ang atong Ginoo, pagpakighigala kamo ginamit ang tinikas nga bahandi. Ug dili ba mauman kini ang hinungdan niining nabulgar nga systemic corruption diha sa atong pangamhanan? Ang usa ka kontraktor makighigala
o politiko. No aron siya mooy awardan sa mao nga mga proyekto. Ug aron nga mas musuod pa gayud sila tagaag porsyento, dakong porsyento ang politiko in exchange sa mga projects nga ihatag. Pagpakikigala ginapit ang tinikas nga bahandi. Mao ba ni punto sa Ginoo? Miuyon ba ang Ginoo sa ingon nga buhat? Kini mao ang punto sa mao nga ebanghelyo. Kani palang atong kaantigo o kadasig, kaning atong know-how and enthusiasm alang niining mga butang nga sukwahi sa kabubuton sa Dios, ato palang nang gamiton alang sa pag-alagad sa gingharian sa Dios. Dako gayud siguro ang kausaban sa atong kinabuhi ug sa atong katilingban. Kung ang atong kamaro sa pagpanikas sama sa gihisgutan sa ikaduhang pagbasa, sa unang pagbasa nga gi-adjust ang timbangan, ang di maayong trigo gibaligya para sa presyo sa maayong trigo, murag ka ng atong bugas nga ingnon ta nga ivory, pero sinaglan di ay mga pagpanikas. Kung ang atong kamaro ni anang mga iunanang mga sitwasyon na ato palang i-apply sa atong pagpaningkamot aron nga mapuy-an nato ang kabubuton sa Dios, malikayan nato ang sala, lahi siguro ang atong kinabuhi o ang ato ang katilingban. Wala niya dayga ang pagpanikas, kundili ang kaantigo. Kana bang atong drive nga naagayod nato, kanang ato ang enthusiasm aron pagluwas sa kaugalingon sama sa nahisgutan sa ebanghelyo, ngano man gibuhat to sa katong tikasan nga piniyalan. Kay una ni ingon siya, wala ko'y kusog aron magkaut og kanal. Mauwaw pud ko magpakilimos. Mga impure motivations. Pero mato pa sa atong Ginoo, kung kana pa lang ato nang gamiton nga kana nga mga motivation nato ug ato ang mga drive pagluwas sa atong kaugalingon sa mga kalibutanon nga mga butang, ato pala nang i-apply sa atong pagpaningkamot nga maluwas, mapuy-an nato ang kabubuton sa Dios. Again, hinay-hinay natong matukod ang gingharian una sa atong kaugalingong kinabuhi. Kay unsa man di ay kaning gingharian sa Dios, ang kinauyukan gayud niya nga atong gipaningkamutan pagtuman ang kabubuton sa Dios. Mo nang sa amahan namo magsunod jud na, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot. Ang gingharian ang pagtuman sa kabubuton sa amahan. O kung di man gani na nato makabuot diha dayon, bisan na pagpaningkamot nga matuman ang kabubuton sa Dios. Kay ang kabubuton sa Dios, ang gingharian sa Dios, mao man kana ang mga higayon kanus apilion nato ang kabubuton sa Dios labaw pa sa atong kaugalingong kabubuton. Ugawas pa ni ana, ang gingharian sa Dios naglantaw usab sa kaayuhan, ilabi na sa mas labi pang nanginahanglan diha sa atong katilingban. Mao nga diha sa atong unang pagbasa, ni pahimangno si Propeta Amos, dili gayud hikalimtan sa Dios ang mga buhat nga nagtamak sa mga timawa ug naninguha paglaglag sa kabus. Ang atong mga binuhatan nga makadugang sa kalisod sa mga nagkalisod ng daan, usa ka dakong sagpa ngadto sa Dios. Kining substandard flood control projects, ghost projects, kanang mupautang ta, pero dako kayog tubo.
interes. Kanang mo patrabaho ta, naatay paryente ba ka ha, or kailang gigi kag probinsya, pariun na to syudad, patrabahoon na to. Trabahoon, papuyon, pakanon. Pero ato pong kwintahon hangtod sa kinatapusang sintimo, nagamit kas among wifi, nagamit kas kuryente, nagamit kas tubig, sumura po niya akong ihatag. Barely enough for that person to have a decent living. Dili gayud hikalimtan sa Dios ang mga buhat nga nagtamak sa mga timawa ug naninguha paglaglag sa mga kabus. Kay matud pa sa atong salmo responsoryo, ang Ginoo buot niya ug siya nagabayaw sa mga kabus. Busag giawha kita sa atong ikaduhang pagbasa, pagampo, pangaliupo, alang sa tanang tao, alang sa atong kaugalingon, alang usab sa mga pangulo sa atong ug mga tao nga nagmando nato, aron makabaton kitag mahusay ug malinaw ang kinabuhi. Ug unsaon man pagkabot ang maong kinabuhi? Kung magkinabuhi kita nga Dios nun, subay sa kabubuton sa Dios, ug subay matud pa sa ikaduhang pagbasa, subay sa maayong ug sa hustong pamatasan. Kay mao kini ang makapahimuot sa Dios nga buot muluwas sa tanan, ilabi na sa mga kabus ug timawa ug ang mga sinalikway diha sa atong katilingban. Niining Domingo gidapit kita sa atong mga pagbasa pag-atubang sa tinubdan sa korupsyon. Di sa tamutan-aw sa gawas, tanaw sa tasud sa atong kaugalingon, unsa man ang mga ginagmay nga mga korupsyon nga anaa atong gibuhat. Ang atong pagkawalay uwaw. Namdi mga panahon wa tay uwaw. No kana bang magtuot nga kanang di ra bito ni mahibaw-an. No? Kanang ato ang pasikot-sikot aron makalikay ta sa pagtuman sa ato ang mga tulumanon ug sa mga balaod. Ang atong pagkawalay batasan pud. Ang atong pagpakasala muna ta nagway batasan at tubangan sa Dios. Labi na sa kanang mga panahon nga palabihon nato ang atong kagalingon nga interes. Busag gidapit kita pag-redirect sa atong kasibot, sa atong drive, sa atong enthusiasm, sa atong pag-andam, pag-grab sa mga opportunities nga makalamang sa uban, ngadto sa pag-grab sa mga opportunities nga mas mahiduol ta sa Dios, mas makatuman ta sa iyang kabubuton. Ato sa punta ang i-grab ang mga opportunities nga di ta magsigiglantaw lang sa atong kaugalingong interes, kundili ngadto pud sa uban nga mas nanginahanglan pa kaysa atua. Hinaot pa unta. Palihog manindog ug ato karong ipadayag ang atuang pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya na nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga makataw ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo,
Nahimo siya nga mailawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Amen. Gitawag kita ni Jesus nga mahimong sulugoon sa tanang katawhan. Dadon nato karon ngadto sa Amahan ang atong mga panginahanglan ug ang mga panginahanglan sa atong kalibutan diha sa pag-ingon. Ginoo, diha sa imong kaluoy, pamatia kami. Ginoo, diha sa imong kaluoy, pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan, pinaagi sa ilang panigingnan, magtudlo kanato sa maalamong pagpamuhat, sa malumong paghigugma, ug sa mapaubsanong paglakat uban sa atong Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy, pamatia kami. Nga ang mga pangulo sa kanasuran, maghago sa pagpangitag makiangayong mga paagi sa pagdalag kalinaw ngadto sa ilang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy, pamatia kami. Nga ang mga gihinginlan ug mga langyaw ug ang tanan nga nangitag trabaho kanunayng tagdon uban ang dignidad ug pagtahod. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy, pamatia kami. Nga ang tanang masakiton ug mga walay puloy-anan, makahibalo sa makaalim nga gugma ni Kristo sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy, pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy, pamatia kami. Nga ang mga nagbangutan, mahupay na ug sila nga mihalin, makatagamtam sa kalipay ug sa kalinaw walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy, pamatia kami. Maluluyong Amahan, dungga ang among mga pag-ampo nga among gidala nganha kanimo, uban ang inanak nga pagsalig. Tabangi kami sa pag-ila sa imong kahalangdon, sa ingon alagaron ikaw namo, uban ang mapasalamatong kasing-kasing. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon pag-ampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayo paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami niining mga gasa, aron pagpakita sa among pagtuog paghigugma. Himoa nga makapahimuot kini kanimo, o nga mahimo alang kanamo nga pasalamat ni Jesucristo imong anak, nga maoy among Ginoo hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing.
Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan, Diyos nga tunay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay ug sa tanang dapit, pinagi ni Jesucristo imong hinigugmang anak. Siya mao ang pulong, pinagi kaniya imong gibuhat ang kalibutan. Siya ang manunubos nga imong gipadala kanamo. Siya nahimong may lawas sa gahom sa Espiritu Santo, ug nahimong tao gikan ni Maria nga ulay. Tungod kanamo midupa siya sa krus, aron pagpuntog sa kamatayon ug pagpadayag sa pagkabanhaw. Sa ingon gituman niya ang imong pagbuot, ug ipanag-iya niya ang usa ka balaang katawhan alang kanimo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagaawit kami sa imong himaya sa usa ka tingog sa pag-awit. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawat kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugya na lang kaninyo. Sasamang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawat kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo,
sa bago tunhay nga kasaputan, ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhat kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming giisip nga angayan, nga moatubang mualagad kanimo. Himuwa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuwa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose among obispong tigdumala ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himuwa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria nga inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw.
ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ipakita ta ang atong panag-inig suunay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo. Apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Magampo kita. O Ginoo, gilig-on mo kami pinaagi niining Eukaristiya. Padayuna ang pagtabang kanamo pinaagi sa imong gugma. Himua nga mahubad namo ngadto sa buhat ang pagtuo ug ang paghigugma nga among gihuptan dinhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Karong adlaw usab dinhi sa Kalungsod Shrine atong gisugdan ang atong triduum pahinungod kang San Padre Pio sa Pietrelcina. So dugay na kaayo ni nga debosyon dinhi sa Kalungsod Shrine ug ato kining gipadayon. So palihog mangluhod alang sa pag-ampo sa triduum. Prayer of confidence and trust in God's mercy by Saint Padre Pio. Together, O Lord,
we ask for your boundless confidence and trust in your divine mercy, and the courage to accept the crosses and sufferings which bring immense goodness to our souls and that of your church. Help us to love you with a pure and contrite heart, and to humble ourselves beneath your cross as we climb the mountain of holiness, carrying our cross that leads to heavenly glory. May we receive you with great faith and love in Holy Communion, and allow you to act in us as you desire for your greater glory. O Jesus, most adorable heart and eternal fountain of divine love, may our prayer find favor before the divine majesty of your heavenly Father. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Saint Padre Pio, pray for us. Please stand. Tomorrow we would like to gidapit nato ang tanan, no? Alas 2:30 sa hapon, aduna kitay pagahimuon nga pagampo, chanting sa Chaplet of the Divine Mercy. Mao kini ato ang pakighiusa niining pagabuhaton ugma nga mass action against corruption. Mudangup kita sa Dios nung kaluoy alang sa kaayuhan sa ato ang nasod. Ato sa pasalamatan ng atong mga liturgical ministers nga ming-alagad nining atong santos nga misa, atong mga lektor, atong cantors, cantor of the psalm, ang atong extraordinary ministers of Holy Communion, ato ang mga religious sisters nga mo'y nag-andam sa ato ang santos nga misa, ang atong mga collectors usab, mga ushers and usherettes, ingon man ang ato ang mga nag-operate sa ato ang live streaming nining atong santos nga misa. Ug ang atong choir, ang Coro de San Jose. So daghan kayong salamat ninyo. Ug kaninyo usab no nga mianhi dinhi sa ato ang Kalungsod Shrine. Palihog manglingkod ug atong himuon ang blessing sa mga batan-on ug mga estudyante. Nabatay mga batan-on ug mga estudyante, please come forward. Young people and students. So kada third Sunday of the month, ang blessing alang sa mga young people. So pangtod pila maning irara ang young. Okay. So, dool mo diri sa ara sa communion rail. Let us pray. God, our loving Father, we ask your blessing upon these young people. May they continue to grow in wisdom, knowledge, and understanding. Bless their endeavors and actions, that they may be a blessing to others. Open their minds to your wisdom, open their hearts to your love, and open their hands to transform their world toward your kingdom. Lord our God, send your Spirit upon these students and fill them with your wisdom and blessings. Grant that they may devote themselves to their studies and draw ever closer to you, the source of all knowledge. We ask this through Christ our Lord. Amen. O sama sa ato nang nasugdan, human pod sa santos nga misa ang mga bata pod, no, ang atong gidapit pagduol sa atubangan. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo.
duko alang sa panalangin. O Ginoo, panalangini kami sa imong langit nung mga gasa, ug sa imong kaluoy himuwa kami nga maandam sa pagtuman sa imong kabubuton. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo, mukunsad unta kaninyo ug magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Lakat kamo sa kalinaw aron paghigugma ug pag-alagad sa Ginoo.